kuan sir ganiha, human ako paniud to. Higda agalingkod ko, niya akong anak galing ko ga cellphone. Nay nagdunggan nga pawuto kaduha. So ni anak ko sa kumpares, kinsa man asa na kay akong anak nga gipatutoy sa kabuwan. Sige nagkakurat. Mao to gitan-aw niya sa bintana. Pag tan-aw niya sa bintana na ay ga kuan ba? Ga testing og pusil. Mo to niya ako nga silad ang bintana kay basin musod niya ang bala diri. Pag gumana to, wa jud ko nasayop. Nasud jud ang bala sa kwarto. Before nasud ang bala sa kwarto, napay 3 shots. Tulo ka shot mo to pag sulod ang bala sa kwarto, may gani akong pare so ana igo nakahapa dagin siya og akong anak nga kamaguwangan 5 ka tuig. Ahaman ang para sa tungod time. Na galingkod sa kwarto. Okay, ang kaning bala nilusot dito sa kwarto, sa pader. Oh. Nga kaning doon sa bintana. Doon sa bintana. Sa inyong kwarto. Oh. Okay. Tapos pagkahuman ahaman dahil ni ang bala, nakita niyo bala? Wala na ko nakita ang bala pero ang pulbura murag kanang gikan sa bala nasa sahog. Unya ang kanang buslot nga asa ni agi ang bala sa pusil straight jud sa gilingkuran sa akong pares. May gani pagsulod ni hapa rin akong pares kay pagkuan pagsuod sa bala nipisik man ang plywood so na ana ang plywood sa amo. Kusog ang buto? Kusog jud sir, kusog jud. At that time asa makato na eskatrik ng higda? Nako sa pum gapatutoy mo. Nahigda ka? Galingkod sir, nadiri akong anak, akong giana, gapatutoy niya, akong kamagwangan 5 ka tuig, nadiri skilid. Akong manghod nga 20 anyos, nadira po sa akong tiilan, galingkod. Niya akong pares, galingkod sad. So straight jud niya akong anak, pag sud sa bala, may gani wali barog ni hapa ra may ana man yang papa nga hapa mo to ni hapa mi. Ang katong pagsuod sa bala at that time kanang ahaman asa imong posisyon adto kaning kilid niya ang bala asa ang kilid ka mo niagi sa bala nimo. Oh bintana namo nya plywood diri ang kuan position sa bala. So niagi siya sa mga tubangan imong pamilya mo. Nay mo nay hangin. Oh niagi jud kini pisik man pud ang plywood nako. Ay si. Nya akong pares diri, akong anak diri. Ang bata nimo gikugos nimo imong gugos na mo sa kabuwan diri gatutoy ka anak. Ako na lang ako, yung anak ko. O siya magibati ka kina. Purog sir, oy bag-ubog ko na mo sa pudyo kabuwan, kakurog ko ako sabot nagnaubog hagdan na ako ako ka bantay nga nakanaanay ko sa ubos. Nilako na lang ko sa silingan na mo. Nangay kong taba kay kakurog. Buwak ka sa bas magibati. Wala, bit-bit na ko sa kabuwang anak. Bagay na, why ang imong pares di badlong ba? Wala siya, wala gibadlong sir. Kay For namin nadungan nga niya nagbadlong. wala sad. Wala may nadungan ng badlong kay syempre naabot sa ito gold. Ang lugar, ang dapit no, murag dito sa may creek no, sa may sapa. Sa may sapa banda. Pila ka buto gid nadunggan ninyo? Daghan na sir, oy daghan yung buto sir. Hindi may hap. Daghan na sir. Daghan na nga ay. Sobra sa 5. Oh, sobrang walo boy ka bala sa pusil nakitaan sa kuan sapa. Walo ka buok. So posible nga ganang usa nakakita mo nga nag-reload ba ang kuan? Oh, kung pares na kita nga gi-reload niya ang kuan, iyang pusil. Niya akong anak nga kamagwangan 5 ka tuig, trauma siya sa hilak na kurog. Pastila may gala. Niya unsaon man na karon makurog sad ko. Pilay kuan to, pilay pilay dato di mo. Di mo edad. 24. Dila ka na kungan na ang imong kuan. Imong pares pilay edad. 25. Ay, so nalagi mo doon dito. Nara dito sir, gakuan. Sige, salamat kayo.